Shout out kay Kidlat. Hi baby! Welcome to the outside world! So since shoutout ko naman na yung mommy at daddy mo, syempre ikaw na sad baby no? But anyways, mga meg kong Tagalog speaking dyan, pasensya na po talaga, mas fluent lang jud ako magbisaya no? Ay okay! Sorry, basa-basa lang muna kayo ng subtitle dyan sa baba kung bet nyo tong content na ito. So mga ilang weeks na kasi ako hindi nakapag-shoutout vlog. I think the last one kay katong shoutout kita tay Diggs pag Father's Day. And karon lang naka-shoutout balik because today is July 4, 2022, as in 4th of July. And nag-scroll sa newsfeed si Ma'am Shitin, and 13 minutes ago lang June, nag-post si Mami V, or V Cortez, and Team Payaman, that Kidlat is ready to go out na inside his Mami V's womb. Oh my God! Woo! So okay, excited me. I mean from Kidlat's pantry, clothes, shoes, carrot shoes without, mga gift from Kong and V's friends and family. Siyempre, ma-excite jud ta ng fans ug supporters nila uy. Medyo naayos na ang pantry ni Kidlat. Ayan siya. Like siya biya kay crib si Kidlat. Pangpayaman kaayo literal. Ito daw crib natin. Baka daw mabasag ito. Mas matibay pa po yan sa relasyon namin ni Ko. Ito yung mga hindi nababasag na. Naglas. Napay shoes collection. Oh mga bibis. Ayan na siya. Nakalagay na siya sa mga sapatosan. Ayan. Sus na ikog ang duha ka parisan ni Bibi Yael. Char. Anyways, Baby LDI is my 7-month-old brother. So Kidlat, baka naman, pangmusik po dirag bisag usa lang kaparisan. Ah! Pastina. Charot oy. Hasta sanggol, wa pa say lua. Sa mga meg, honestly, fan jud kayo mi sa Team Payaman, especially ni Uncle Kong ug ni Auntie V. Di ko kalimot nga tungod sa pag-share ni Uncle Kong sa akong vlog nga shoutout kay Kong TV. Nikalit jud og 200k ang akong subscribers. Anyways, after guesting nako sa Raffy Tulfo in action, ni 100k man to dayon. Sa mga pila ka weeks or months ato, nag-vlog ko shoutout kay Kong, nag-share niya sa Facebook ang link. So mauto. Thankful jud kayo ko isa ko sa tabangan niya. Actually, di sa paghinambog. Mao to nga vlog ang pinakadako na kog revenue sa YouTube. Year 2020 pa hinuon to. Actually, this year lang pod, nag-vlog kog shoutout kay V Cortez. Pero I'm not sure if nakita niya. Pero kung wala man na-notice, away problema. Sabutable na dyan na siya. Sitnog biya si auntie, so natural mabisi jud di ba? Walag tuora ba taong negosyo niya? Perting pagkakugihan na. Napas ang cool ko nga buutan na. Perti pa jung datua. Sus makasanaol jud kayo ning pamilya ha. Kasala lang jud kulang ani nila ba? Kanusa pa kahasa? Feel na ko si Kidlat ray lang gipaabot para finally mahitabo na. Kanais ba? Kamo na jud, may nanalo na. So back to Kidlat. Baby, good luck na lang jud kay nigawas nimo. Hantod inigda ko, ilado og kwartahan na dayon ka. Kay tangang ubang bata gipanganak nga pirti taong purduya. Pero hep, from the word gipanganak or gipakataw pa lang daan, bless na kay ta. Dato man o pobre, itom or puti, planado man or dili, bata matanda, may ngipin o wala. Ah! Charot, life is a blessing. Ang pinakaunang blessing nga atong nadawat, isang atong kinabuhi. So be grateful. Don't compare yourself to other people or situation. Dili porket pobre ta, well ang uban kay gapus-pusot ang kwarta, it doesn't mean sila ragi blessed. Pray lang jud hantod mo success. Syempre, apilan po natog hard work, di ba sis? Pero sa mga nag-ingon nga maong pobre daw ang mga pobre, tungod kay mga tapulan. Ah! Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Oopsie, hinay-hinay tay patakag istorya kay dili po na lang nga dato tungod sa dugo ug singot nga hinaguan. Daghan sa kayo mga kugihan nga pobre lang gihapon. Pero pagbuot nas Ginoo mga ter. Unsa na lang pod ang mga dato, di ba? Kung wala sila yaya, edi hago sila. Kisa man po yung mga play pagkayaya kung tanang tao mga dato na. Kisa naman lang ang mananom og mga kahumayan. Prutas suguban pa. Kisa naman lang ang mga tig-deliver or mag-driver kung puro dato na ta. See? Gibalance-balance po na sa Ginoo mga BFF.
And everything happens for a reason. So let's stop complaining. Let's be grateful mga Meg. Oy, anyways ha, wala tan ko nag-judge nila ang kulkong tungod kay utad sila. Proud and inspired pa manggani ko sa ilaha. Hoy, di taong tasuya on diring dapita ha. Hiling lang jud ta mo support or magpaka-fan bisag kinsa. Mao bitaw nga daghan ako na shout out kay tanan akong gi-content. Puro man ako bet food, di ba? So mga Meg, di lang kayo ni nako tas uno. Ang message lang jud nako ni Baby Kidlat is hopefully healthy siya. Buotan like his parents. Syempre, funny pod inig dako para daghan pod siya mapalipay nga people. Syempre, God-fearing and humble. Have a happy life, Baby Zeus. And that's it for today's video. But before I totally end this video, Daino, promote lang nako gamay ang akong niche lip and cheek tint and sa kaming niche magic lip gloss. Please support mga Meg. And sa tanang nag-orders and nag-support dayon sa akong very first merch. Thank you jud kaayo. So mao din ni siya no. So ay mo kahibong kung mag-usab-usab man gani ang packaging or layout ani. Basta importante same ra jud ni siya nga lip tint. Layout or packaging lang pwedeng mausab. Kay i-try pa namo kung unsa jud ang pinakanindot nga packaging or layout. So I hope mo support ra jud mo guys no. So mao din ni siya guys. Naa jud na akong pagmumuka dira guys. So please support mga Meg. So for inquiries di ay, please message us on Niche and Chin 2.0 Facebook page. Salamat! So shoutout sa di ko mga Meg sa mga nagpa-shoutout. Hello at Tirina Sapia from Dubai and hello Gumamela OFW KSA and Samjo Abalos from Pampanga and Fele Olmoges from Anao, Hinatilian, Cebu. And shout kay Dong AJ Comendador from Opon and Chacha Umbang. O shout pod ni Realin Oclaret from Hagna, Bohol. So that's it. God bless everyone and I thank you. Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.